Tsada kayo dire guys oh. Kaso ang uban sa mga dahon kay dry kayo. So grabe kay kainit karon. What's up guys? Naday ko sa Barangay Lumbia karon. So mag road trip ta from Barangay Lumbia padulong sa Aguanao. Dire na sa Cagayan de Oro City. So balik na sa tag road trip dire. Taud-taud na punta wala naka road trip dire sa Cagayan de Oro. So bani ko ninyo karon sa atong paglaa guys. Tara, let's go. Guys, mo din yung National High School sa Lumbia. Kanina nasa right. Adagay mga estudyante. Tinggawas na karon kay 11:30 na. So mag lunch na sila. Truck sangit mga igo sa kuano pero truck or yung truck guys. Kilit na kaya. Gawas sa diri sa Barangay Hall Dapita. Dagang way ko dalan ni road trip diri sa Lumbia oh. Kana di ibabaw. Napagid ato Pikas. Right. Sada na kay Lumbia karon guys.
ta, left turn ta. Okay, dito ta sa Tagwanaw, Indahag. Let's go. Oh, kadakuha na. Construct nilang kilid. Kuha siguro na, kanal siguro na. Ay, naginin yung reflection guys ha. Eh, dire-ragid sa sulod na ko sakyanan mabutang ang kaning camera. Eh, kung akong ipagawas, masig matagak pa.
sure kung pwede ba sakyanan di ha. Nay, nung ko'y nakita ang mga motor. Ano, sakyanan dito.